Basura namo, kaugmao nato. Kini ang programa sa Cebu City Government sa pagpakig-alayon sa Department of Education nga salmutan sa 135,000 ka mga public school students isip mga basura warriors. Kung unsa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Ang abag sa 135,000 ka mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan sa Cebu City, dako na kaayo og matabang sa pagsulbad sa basura sa dakbayan. Kini ang gitan-aw ni Mayor Nestor Archival atol sa tigom nga gitambungan uban ang mga opisyal sa DepEd Cebu City Division. Sa linghod nga pangidaron, tudluan ang mga bata sa paghipo sa mga basura sa gaan nga proseso. Adunay pahalipay nga madawat ang mga tinunan ug ubang mga makatabang sa pagsulbad sa problema sa basura. Nasayran nga adunay 500 million pesos nga gigahinaalang sa waste management processing ang Cebu City LGU. Dugang sa mayor nga mugahin ang dakbayan og 50 ngadto sa usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa incentive sa mga tinunan, inay mahiadto tanan sa landfill ang kwarta. Next year, what we're going to do is to put a budget for a certain amount, probably 50 million or 100 million, para sa incentive sa mga bata o katong mga tao nga nitabang ang mga bata makakuha sila certain incentive kaysa ang landfill mo ay makadawat sa kwarta. Sa pagkakaron, nagpadayon ang problema sa dakbayan sa paghipo sa mga nakuliktang basura. Humandi pa sila makalabay og basura sa Binaliw landfill. Ang landfill sa lungsod sa Alguinsan ang ilang gilabayan sa tuni-tuniladang basura nga migasto og kapin 4 milyones pesos kada adlaw. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.